Agre-record tapos haratin yung tiyang ko. Data na eh. Buyayin na yung tiyang ko, agre-record na. Alright, rock and roll. Bislak. Ready yung tiyang ko? Nobyo anatayan ay apo na kaam-ama, nurumansa ay nagdanag kanayang nakayablan, nagkel-ukel-ukel na ocho kalbo ako nada, arik na paytay bang-bangti asya ar-aryay rabi. Apo na kaam-ama, nurumansa ay nagdanag kanayan nakayablan, dagkel-ukel-ukel na ocho gwapo ako nada, arik na paytay bang-bangti kaasla ar-arya itirabi. Anya na bislak nagmayaten abislak, anya na bislak nagtakelen abislak, anya na bislak at datamay kumagat, nagsakiten ti aplat ay bislak ay maulawan, anya na bislak nagmayaten abislak, anya na bislak nagtakeren abislak, anya na bislak at datanay kumagat, nagsakiten ti aplat tay bislak ay maulawan. Yok anatayan ay apo na kaam-ama, nurumansa ay nagdanag kanayan nakayablan, dagkel-ukel-ukel na ocho gwapo ako nada, arik na paytay bang-bangti kasla ar-aryay itirabi. Anya na bislak nagmayaten abislak, anya na bislak nagtakeren abislak, anya na bislak adatanay kumagat, nagsakiten ti aplat tay bislak ay maulawan, anya na bislak nagmayaten abislak, anya na bislak nagsakiten abislak, anya na bislak adatanay kumagat, nagsakiten ti aplat tay bislak ay maulawan. Thanks for singing, like and share and subscribe. Ini na. Oh, say hi ang siyang ko. Anak-anak ko naman siyang. Basya na kayo mag-bla-blagan. Agal-al-al. Sabi ka nag-al-al. Yung makitam na di resulta na. Wait lang. Ha? Wait lang. May ama di boses mo. May alam tatakot di al-al mo ang boy. Ang pinanabis na
gayam di personal. Siya pwede malakas na nagtataray. Sa pa ibagbagada, may mga naglaing ako manta ko, hindi na kaya mamuti behind the recording. Ang siga, nabanluga. Kung di kaya. Oh, siguro ka, dinggin taman nga, Rod. Wait lang.